Sa tiguha nga magpadayon ang kasamtangan nga sitwasyon nga drug cleared city ang Dakbayan sa Tanggob. Padayon nga nakigdugtong ang Philippine Drug Enforcement Agency PDEA sa nagkadiyang sektor sa nasangpit nga dapit. Gipadayag ni John Kevin Bugas, Tanggob City Anti-Drug Abuse Officer, nga isip kabahin sa pag-sustain sa kahimtang nga nahimong drug cleared, gipahigayon ang usa ka community-based anti-illegal drug advocacy trainers training. Ang misalmot sa maong training mao ang makasakop sa religious sector, mga batan-on pinagi sa sangguniang kabataan, education sector pinagi usab sa kahugpungan nga kabataan kontra druga at terorismo gikan sa pampublikong eskwelahan. Ang maong kahimuan mao'y pagtinabangay sa PDEA ug sa local government unit sa Tanggob City alayon sa barangay drug clearing program aron mamintina ang pagka-drug cleared sa siyudad. Sumala usab sa representante sa PDEA na ang mga napailalom sa training mauna unya ang mahimong kaabag sa PDEA o force multipliers alang sa paghatag o mga seminars o pagpasabot sa mahimong kadaot sa paggamit sa illegal nga druga. Nasairan na ang Tanggob City maong unang siyudad sa Rehiyon GS nga nahimong drug clear. Neptali Batolinyo, Newsline Philippines, Province of Visayas Occidental. Stay safe.